Mayong buntag mga igsoon o mga higala ko. Kumusta ka mo? Kumusta ang iyong mga kinabuhi? Nakapasalamat ba ta sa mga maayo o bisan ni atong dili maayo? Nga niingon ta, salamat sa among kapobrihon Ginoo kaysa matag pagpanalangin nimo namo magagmay man o madagko. Mas the more me nga maka-appreciate o makapasalamat pag-ayo diha sa hilabihan nimo nga kaayo kanamo. Matud pa sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto taga Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 18 nga nag-ingon, og pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo, kini maong kabubut-on sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Mga igsoon o mga higala ko, kabubut-on sa Ginoo nga kita mahimong magmapasalamaton atong katunan o tudluan nga diha sa gagmayng butang ug bisan ni atong mga dagkong butang ug ilabi na kung sa panahon unya nga magatubang kita sa dagko kayong problema ng mga suliran. Atong tudluan ang atong kagulingon nga natay hunahuna ug kasing-kasing ug mga ngabil nga mapasalamaton.